wala na'y muhatod nako sa eskwelahan o wala na'y moingon nga kaya na nimo nak. Pero wala pa diay nahuman ang pagsulay sa akong kinabuhi. Pag-abot nako sa grade 8, wala pa gani ko ka-recover sa kasakit. Mas dako pa yun nga pagsulay ang niabot. Ang akong mama namatay usab tungod gihapon sa disgrasya. Sa dihang nadungog nako ang balita, murag nahimo kong walay kalibutan. Wala na ako'y ginikanan. Wala na'y motawag na ako og anak. Wala na'y muhatod og muhulat na ako kada adlaw. Pero mas sakit pa ana ang kahilom nga akong gibati. Maglingkod ko sa classroom nga murag ako ra usa. Samtang ang uban nagkatawa. Ako naghilom ra og naghilak sa sulod. Tuloy ka mag-igsuon nga nawad-an og ginikanan. Bisan pa sa naitabo, wala ko mo nawad-an og paglaom nga molampos sa pag-eskwela. Kay kabalo ko kung muhunong ko mura po ko napasagda sa mga sakripisyo sa akong mga mama o papa. Salamat kayo sa akong lolo o lola nga bisan tiguang na sila ang trabaho gyapon para lang maka-eskwela mi. Mahilak ko kung magtanaw ko nila nga kapoy kaayo pero padayon gyapon para namo. O salamat po sa akong tita, tito o yoyo o sa akong yaya sa inyong paggiya kanamo. O sa akong ninong, salamat sa suporta nimo para namong tulo. Buhaton ako ang tanan aron molampos ko sa akong kinabuhi. Kabalo ko nga maski wala na ang presensya sa akong parents, nagyapon sila sa nantaw kanamo. Ma, pa, kung naa mo karong nagtanaw na ako, gusto lang ko moingon nga graduate na ko. Sorry kaayo sa time nga badlungon mi kung sino pa akon. Pero promise na ko ninyo ma, pa, nga muhuman mi eskwela ang tulo. Bisan pugoy mi, nayapon mi pangandoy sa kinabuhi. Ang makahuman sa eskwela para makatabang ni lolo o lola. Sa akong mga maestra sa Japper o ni Sir Ayan, salamat sa pagsabot kung ako mo absent kay manarbaho ko. Salamat sa inyong pagtudlo kanako. Sa akong advisor, si Ma'am Riza, salamat ma'am sa pagbayad sa akong tampuhon sa eskwelahan ug pagpangga kanako. Sa pagsabot nako kung mangyo ko nga di sa ko mo klase. Salamat sa akong best friend nga si Aljon P. Piliatora nga andang mutabang nako kung naakoy project nga wala nako kabalo. Ug andam po siya mutabang